Nakasinati og aberya ang usa ka automated counting machine kon ACM atol sa final testing and sealing sa usa ka clustered precinct sa General Santos City. COMELEC GenSan dunay pahinumdum sa mga electoral board kalabot sa pag-troubleshoot sa mga aberya. Ani ang report ni Efren Mamac, exclusive. Kasi 4 man ni siya, 4 dimensions man ni siya. Pero tingnan natin. Oo, nag-try na ko. Ganun pa rin. Kini ang mabasa bisan sa pipila ka higayon nga pag-insert sa sample ballot sa usa ka automated counting machine atol sa gipahigayong final testing and sealing sa usa ka clustered precinct sa Pedro Acharon Senior Central Elementary School sa Barangay Dadiangas West, General Santos City adlaw Miyerkules. Ang maong hitabo, gikabalak-an nga posibleng makatanggong sa dagan sa election process sa Lunes atol sa adlaw sa eleksyon. Hinuon, gilayon kining gitroubleshoot sa DepEd Supervisor Official Technical Support Staff. Possibly, ang problema doon is marumi yung scanner. So, ang ginawa namin para ma-solve yun, open namin yung ECM. Underneath, nagamit kami ng wipes para malinis. Then try namin ulit, then okay na. Matod sa COMELEC GenSan, kini matud pa ang sagad madawat nga concern sa buhatan atol sa mong final testing and sealing sa mga clustered precinct. Hinuon, nasayod na ang mga electoral board kung unsaon kini pag-ayo. Actually, alam na yan ng electoral boards kasi nasa training na po nila yan. And then we had our refresher trainings din, no? Kaya lang, minsan, napapressure sila ng kaba, nakukuha sila ng kaba. So, pagka mga ganyang problema, when it comes to technical issues, no? Sa ACMs, sa USB, sa smart cards, ropings, they have to refer the problem to the DESO technical support staff. Sumala sa COMELEC, kung ugaling dili maresolba matud pa sa DESO Technical Support Staff, mamahimo kining idangop sa National Technical Support Center. Sanglit ang maong buhatan, magsilbi isip call center nga mutagad sa mga problema nga posibleng mahitabo sa adlaw sa final testing and sealing ug sa adlaw sa eleksyon. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mama. 1 Mindanao.